Pagampo alang sa proteksyon gikan sa mga pagpangabuso. Amahan, nagapasalamat ako kanunay sa imong kaayo kanako, sa imong pagpangga nga walay sama, ug sa tanang higayon, gibuligan mo ako sa imong grasya, bisan pa usahay, dili ako angay makadawat niini. Apan gipangga mo ako, gipangga mo kaming tanan nga imong anak, imong mga binuhat. Ginoo, giampo ko karon ang akong mga isig kaingon, hilabi na mga bata, mga kababaihan, mga katigulangan, mga kalalakihan nga nag-antos gikan sa pagpangabuso, pagpanamastamas, o pagpasipa. Inuuluwas sa sila gikan sa mga kamot nga naghatag og kangitngit ug kalisang anak kanila. Pitula palihog ang mga daotang buhat ug intensyon. Pitula ang mga tao nga nagabuhat niini. Ihawas mo ang mga biktima gikan sa mga taong gapahimulos nga na kanila ug nagahatag kanila sa kalisod sa kahimtang. Kaluy ang imong mga anak, amahan. Matagi og hustisyang matag usa, ug labaw sa tanan. Luwasa sila. Kay nanaling higayon, gikan sa ilang gikahimutangan, gikan sa kapitos, gikan sa kahadlok, sa kalisang, gikan sa pagpanamastamas o pagpangabuso sa mga dautan. Ginoo, ihatag ang imong kaluwasan ug hustisya alang sa mga biktima. Amen.